ator ning importante kay ni usa nay kapare nga manindot nga dunay pare yon. Mayaw galing nga kaning atong pare karon nga nagpadaan ning sota. Muan hi dinhi aron masukot siya. Dili kay ako ray masukot, siya sad masukot. Okay. Nagpangita ko og usa ka pare nga masukot. Mantigo gyud mo tubag. Wapa yun. All right. Dili sama sa mga pastor ng Protestante na hangyoon nimo mga patubagon, mutubag. Paanion mo ani. All right. Ang pangutan na lang yun, ng type yun. Attorney, ani ay usa ka pare nga sakop sa Archdiocese of Cebu. Nga si Father Fran D. Villegas. Salamat na dunay pare nga may salmot na. Nga may pasupot siyang komentaryo sa imong gipahayag na pagsupak aning panudlo sa ubang kaparian o mga obispo. Kanang pag-ingon na ko, kanang gingon nga God died literally. Nga ang Diyos namatay gyud sa pagkatinood, litra po litra namatay. Supak siya. Kaya akong gipahayag na. Sumatod pa sa inyong komentaryo. Okay. Ako, madali on ta. Kining, God died literally. Kanang literally sa tuban, litra po litra. Sa sinultir pa, litra po litra yun. Patay yun. Word for word. Dili, pasumbingay. Word for word. Okay. Maayaw ka ni Father Villegas mamina oron. Ako nang nabasa, makadagan ang Catechism of the Council of Trent. May numlo ka mong kanunang namino, ang simbahang katoliko nag-explain, nagpahayag sa pag-ingon, na kanang giingong God died, ang meaning niya na, matapakit, iba niyo, wala na ko madahang kopya sa huwag ko may daw, sunod, Domingo, lalong kong kopya. Ang meaning niya na mao nga kining ang lawas ni Kristo. Ang lawas ni Kristo o ang iyang kalag. Kitaw man siya. Nagkabulag. Mao na ang meaning sa God died. Dili magpasabot na ang God mo ay naday. Ang meaning matupas Council of Trent, the man's, the human nature of Christ separated from his soul. No? Kanang separation, panagbulag sa iyang lawas o sa kalag, mo ay died. Dili ang pagka-Dios mo ay naday. O gani, timane. Muro magmiyagin Domingo, di man eh, giklaro yun, nga, the divinity of Christ was always united to His body in the sepulcher. And always united to His soul in limbo. Unsay pong sa Iglesia Katolika, pinagis Council of Trent, nga ang divinity ni Christ, ang iyang pagka-Dios, kanunay nahiusa sa iyang lawas na gilubong. O kanunay nahiusa sa iyang kalag na dito sa limbo. Kanunay nahiusa, namatay ba? Wa! Kasimple na, Father Villegas. Very simple. Please come for the sake of our thousands of people listening to us. You come to this substation. No? Tingali yung maka-explain ka. Kay basahon ko, maugin ang giyon sa Council of Trent, nga, God died meaning that the body and the soul of Christ separated, that is death, not that divinity died, no. Ipuno yun, ipuno pa, nga, the divinity of Christ, sa ito pa, ang pagka-Dios, was always united to His body. Huwag mamatay. And always united to His soul in limbo. Wa mamatay! Ngayon umiyong kang mamatay. What kind? How will you understand that? Muna, Father Villegas, niya, kay, dili ka maanay din eh. Masuso ka kanunay. Kinangay, mamayo magyan. Sa atong apostolado, kay,
palutawon man ato ang panulo sa simbahan. Bahala na, masuso ka. Ma, ito na masuso. Hindi, kaya suso. Suso lang sa pulong. Figurative na, figurative. Alright. Ako na na-explain na sa usaka page niya ng kining chapter sa God Died na ay na ako na-explain. Ge-explain na ako ang subjective truth o ontological truth. Dili na ako balikon mo. Balikon ko nung pag-explain. O maunang yung barugan, explain ko na. Pero naklaro na ka na sa pag-ingon na the divinity of Christ was always united to His body in the sepulcher and always united to His soul in limbo. Kanunay na iusa, huwag mamatay. Kastila na. Simple. No, ano ya? I watched the video of Atty Bacalso. Matulad pa sa baba mong pare. With all due respect to him, I disagree. Simply because he has confused, as usually the case, the concept of persons and nature. Sa'yo, nakasabot ko kung sa'y person o sa'y nature. What makes a person person is his intelligence. Dili kay nature. Correct. You may have the nature of, you may have a nature of a brute. Pero, wa ka lang magpasabot ka person. Misunderstood niya. Mas may muanhe siya. Manindot ka doon ay pare ba? Mo-explain. Mo-explain. Okay. May numlo ko sa akong nanasoy. Dito sa convention sa Catholic Faith Defenders. Sa Osame City. Taghan me. Mag-duols kinindos to. Ikan sa Bohol, ikan sa Leyte, ikan sa ang usa ka speaker na mo, ubispo, taga Bohol, is vide. usa sa mga speakers. O kanya, ngayon siya, inpakasabot siya, mas binag-o karon, modern ba? Ang tanan, maluwas. Dili iksapayan o unsang reliyon ni mo. Mao ka na kuno ang kining binag-o. Modernism. Nga naa ka na sa pahayag sa Vatican II. Swerte nga. Nagdaan mo? Nagdaan ko sa 16 documents of Vatican II. Hinatag tong Cardinal Rosales. Napiksan na ko, natagaan ko. Alright. Naninod, nagdaan ko. Pag imong ganyan nga, kaluwasan, sinusang reliyon na, nakuha. Sige, sintabi. Kapag ko sa puan. Kapag ko sa kining Lumen Gentium, usa sa 16 documents. Giklaro man diha. Giklaro man Iglesia Katolika, ha? Nga naaron nag-journey sa kalibutan ang maong tinuod og nga ang tao nga nasayod nga ang Iglesia Katolika kahimanan sa kaluwasan apan di magpasakop, di maluwas. Ug kadtong naa na sa sus Iglesia Katolika bandi muluhotay mulugwa di maluwas inako bisap tanawa akong gibasa lahi mang imong gisulti prangka mako di mahala nagbubismo ka kay I have to defend the church kay kanang na ang Lumen Gentium kanang giasay ko na dili maluwas that has been the teaching of the Catholic Church from the first year of its existence. Kanunay ka nang nalitok sa mga santos. Nalitok na sa mga santo papa ang Laguna. Na? Okay. Usa ka na ka dogma of faith. Di man ko manamtam. Ganang binisang manamtam-tam. Managana. You have to defend the church. Bahala na. Maigo ka. Blaban lang tang simbahan. Pag-ingon nga ang Diyos na matay, literal yun. Sukol na na. Nga naman. Naamay Council of Trent. Nag-ingon mga the divinity of Christ was always united to His body in the sepulcher and united to His soul in limbo. Wow, mamatay! Okay. Pastilan. Bueno, Father Villegas, mas maayong niya, Monica. Huh? Okay. We will learn more from you. Alright.
Of course, the divinity did not die and will never die. But the question ultimately, who died on the cross? Who died on the Cristo. Nag-ingon ng simbahan. Sa basa, nga, pag-ingon nga God died, ang meaning niya na, nga, the soul of Christ separated from His body. Mauna ang meaning. Wa ka na mag-meaning ang namatay. Wa ka na mag-meaning nga kining objectively. Namatay. Salawa. Iklaro. Always united. Always Father Franz. Always divinity of Christ was always united to His body in the sepulchre. And always united to His soul in limbo. Always. Nawa. Nay, always nga mamatay? Mayong niya, mani ka, Father Villegas. Maninot ka. We welcome. No? We will learn more. Now, yun siya. But the question, who died on the cross? A human person or a divine person? Kinsa may namatan? Ang tao, mga tao, o ang Diyos kining Diyos? Ang Diyos ba? Explain na ang Council of Trent. Kung si Pong sa Council of Trent, nga ang meaning niya ng God died, ang meaning niya na, nga the soul of Christ separated from His body. But the divinity of Christ was always united to His body in the sepulchre. Dito sa Lubuganan, kanunang united. And always united to His soul in limbo. Always niya namatay. Ayawakan niya pagsabot. That is simple English. If one will say it was a human person, anathema, Saint Erasmus, it was the human person, will say anathema, said heresy to the honest level. Hindi ka na mo, imo nang maanathema. Unse pong sa Council of Trent, Iglesia Katolika ka na speaking through the Council of Trent. Unse pong, nga, the divinity of Christ was always united to His body. And always united to always united to His body in the sepulchre. Butang ang pag-in the sepulchre. Nga, ang pagka-Diyos ni Kristo kanunay nahiusa sa iyang lawas diha sa lubnganan o kanunay nahiusa sa iyang kalang dito sa limbo. Kaklaro na na. Why look for another explanation? That's clear. O ganiya, kining o gani, sulti ko ni mo. Ako kining gipadaang pangutana ngadto sa Korea. Di matawag og the Supreme, matawag tag Supreme Court, the Office of the Pope. Gipahayag nako unsay baruganan sa mga obispo. Gipahayag nako akong gipatapot. Di akong gi-attach ba ang baruganan sa mga obispo pinaagi ni Father Sulpan ba to? O ang baruganan ni Bishop Alo, duha katatsmit. Nangutan ako, unsa tinuod ba kini? Karong maaging Mayo, ikaduhan ng to eh, why tubag? Why not answer? That's a very serious, question. So, sige na lang. Okay. Okay niya. Anatema? Anatema niyo mong Council of Trent? O siya pong sa Council of Trent, Father Villegas? Nga, the divinity of Christ was always united to His body in the sepulchre and always united to His soul in limbo. Always, niya always namatay? Ay, babag. Nindot ko siya din eh. Labi nyo, kaya ang pag-testing, cross-examinon mo yan ito. Subject yourself to cross-examination as I will be subject to cross-examination. Kuniya ka. Anatema ni mong Council of Trent. O
Okay. So we are left with one and all, and so it was a divine person, therefore God died on the cross. Hindi klaro na na. Kung siya po, balay ko mo, Council of Trent, na God died, ang meaning niya na, na the soul of Christ separated from His body. Yipunan ba? His divinity was always united to His body in the sepulcher. He's feeling in the sepulcher. And His soul was always united to limbo. His soul was always united. His divinity was always united to His soul in limbo. Now, mo nang meaning, dili kay inong ang divinity mo. Lalim bagod, yanong pangagpas. Bisa kuha maka-eskwila ang tao. Matupas sa tinasultihan sa pagkuman, huwag katunog eskwilaan. Makasabot na yun. Nga naman, ang samasabota, kanang pag-inong namatay sa tupan na wadaan o kinabuhi. Sa pamilay man eh. Namatay gali, na wadaan o kinabuhi. Nga, ang pagka-Diyos ni Kristo namatay, ang Diyos na wadaan o kinabuhi. Yan o kanang pangagos. Even an unschooled man can understand the foolishness of that stand. Huwag namatay ang Diyos, Atty. Dili na Diyos. Huwag namatay ang Diyos, dili na Diyos. Mo lagi. Simple reason ba? Nahunong ang iyong pagka-Diyos. Nahunong. Luwa ang iyong nahunong. Giklaro yun, divinity always united to His body in the sepulcher. And His divinity always to His soul in limbo. Always. Huwag mamatay. Unsa may namatay? Matupas Council of Trent, ang namatay mao nga the soul of Christ separated from His body. Mao nang meanings namatay. Nganong giingon niya na? Aba, pangutan ang Council of Trent. Mao nang giingon niya na pagsulti. Alright. If one will say it was a human person, anatema, masikin sa pang magsulti na. Manatima din Council of Trent. Biyate noon. Council of Trent din Council of Trent. Anatima, Father. Father Franz, manatima. Kanang anatima sa ito pa masalikway. Makundinar. Makundinar ni Council of Trent. Anong makundinar man? Tungod kay niingon ng divinity was always united to His body. And always united to His soul, yung maanatima ni mong Council of Trent. Father Villegas, think twice. So we are left with one and only choice. It was a divine person, therefore, God died on the cross. Giklaro ka na sa Council of Trent. What died? Separation of His soul from the body. Giklaro, gispiling ina. His soul separated from the body. That's the meaning of death. Dili kay inon ang pagka-Dios mo'y namatay. Ay, ang pagkatao. Alright. Pero wa, mutubog ang Korea. Mutubog. Akong gi-takip. Attach na ko. Ang baruganan sa mga obispo, pinaagi ni Father Solpan, o ang baruganan ni Bishop Alo. Sino at gini itas ako? Kung sa may tubag ninyo, naining a serious question nun eh. Awa, matubag. Karong Mayo, ikaduhang tuwi. Ikaw matubag, matubag. Sige, serious question. May ginabahin ng obispo. Pero Mayo nga, ni ay usakapare nga mga ko, pag-explain ako niya, buwan eh. Sunod Domingo, paboto na to. Na? Okay. Namino. Okay, niya ilaing. Another comment of Father Fran Villegas. Laing pahayag niya. I am not really sure whether Atty. Bacalso have a PhD in theology. Pagarbo ka na. Timane, ang imong pagka dunay PhD in theology, hindi garantiya na mahusto ka kanunay. Balikon mo, ang imong pagka-adunay PhD, dili garantiya na gusto ka karalay. Kadtong obispo nga akong question, dili lang kumusulti sa ngalan sa taga-Bohol, SPD. Tulo dyan to. Ngayon siya nga ang tanang maluwas gyapon sa isang reliyon. Nako,
Mayo sa dong katong mga delegado sa Catholic Faith. Murag ako rin nakada. So 16 documents. Tinga. Bishop. Ako basahon. Nakadtong nasayod nga Iglesia Katolika mao ang kahimanan sa kaluwasan apan dili magpasakop not a member di maluwas. Og kadtong naa na sa sulod apan di molahutay mubuo di maluwas. So the Catholic Church the only means of salvation dili kay ang tanang reliyon noon sa man ni bishop ng imong sulti. Abi ko sa intobag. Soroy-soroy ang tobag. Soroy-soroy dang sugilanon. Maikog na, hindi lang nang basagdan na. Mau nang banubag sa mga taong hindi makatubag? Taga ang kagsugilan nun. Alright. Another, I am not really sure with attorney who have a PhD. I don't have a PhD in theology. But I was allowed to teach theology in the University of San Carlos. Through, tugutan ko nga makatudlo theology sa University of San Carlos tungod kay usa ka arsobispo misuhat sa rector nga kanay si Bacalso akong recommend matud pa niya akong nasaksihan ang iyang pagdefensa sa simbahan. Pagbasa sa rector tagaan ko English muntang ako ah puno ang theology. Nisamot nung akong pagkasayod sa theology kay magbasa lang ako. Kaya na magbasa ako. Nisamot nung katon. Tungod sa rekomendasyon ni Arsobispo Teofilo Camomo. Na kaniadto Arsobispo siya. Dito man dito si Iloilo si Mansain. Iloilo. Kaya usa ka panahon niya na, sa wapa na, nag-open forum ni Respirilos. Karkar! Gigastuan niya sa taga-Pirilos. Plataforma, tanan, speaker, no? Kay ako'y imbitahon na malubag sa pangutana. Didtong saksi ni Uba, didtong United Church of Christ, didto ang born again, tanan, alilain, pangutanan. Kani si Senior Kamomot, dili pa siya obispo. Ordinaryo lang siyang pare sa karkara. Hunong siya. Wow, good, mula ka, naminaw. Nag-jeep, ano siya? Naminaw, sige pa, minaw. Naka-amigo na eh. Mautong nisuwat siya sa rektor na patudlo as Bacalso o theology. Patudlo o apologetics! Natural apologetics, natural theology. Tudlo ko o dogmatic theology. Banubag. Prosyo. Mana ipebaon ako, Fr. Villegas. Wa ko ma PhD in theology. Pero pasaligan ti kao, ang imong pag-adunay PhD in theology, dili de garantiya nga mahustok ka kanunay. Gani ang obispo nga akong gisukot. Matawag ta to, D.D. ko na, Doctor of Divinity. Iman siya. I also have a higher ecclesiastical and civil degrees. Okay, daghan kang degrees. Tugutan da. But it doesn't matter really. What matters is the official teaching of... No, unsa importante ang official teaching of the Church in Aquinas and in the Council of Trent. Ang panudlo ang official sa simbahan di na ni Aquinas. Tama sa Aquinas. Manindot ka na. Iyang na-mention ang Aquinas. Kaya pila naka-seminarista ang nagsultin ako. Nga kanang Thomas Aquinas, gilabay na na niya sa seminaryo. Dili na nailo nila. Gibiyahan na. Naunta. Sunod. Naagyod sa decree. Preparation for priest, future priest. Giklaro nga Aquinas, tunan yun. Tunan yun. Naunsa man seminaryo ko, no? Wala naman. Mamalain ang sigilanan niya. Really died on the cross. Anang really died on the cross. Palihog for the good advantage of our people, of listeners. Come to us. Every Sunday you are welcome to question me on my what I have said, what I have taught. Which I am sure I have taught what the Catholic Church teaches.
Sultihan tikaw, Father Villegas, I was not a Catholic before. I studied the Catholic Church very seriously. No priest converted me. It was my reading that converted me. Kami Catholic. Pero una tayo panahon, dagan salamat sa inyo pagbutalin. Ang sunod Domingo, mag-abot. Pinag-eskan. Pabuto natin sa Father Villegas. Discussion? Patong baro.